Gibutyag sa Banay-Banay Municipal Police Station nga walay natalang naapektuhang individual o casualty sa baha partikular na sa barangay Maputi, Banay-Banay, Davao Oriental niadtong Martes, Oktubre 4, 2022. Sa interview sa DXDCRMN Davao kang Rickson Binies, Operation Police Non-Commissioned Officer sa Banay-Banay MPS, gibutyag niini nga aduna lamay partially damaged nga balay kung asa misulod ang tubig baha sa kabalayan sa maong lugar. Dugang ni Binies nga wala usay nag-evacuate nga residente tungod kay dali lang usab nga nag-subside ang baha apan adunay giandam ang lokal nga panggamhanan nga evacuation center o galing kinahanglan nga manghikling. Wala injured sir, kwan lang, bali na balay lang daw siya initial murag. Partially damage lang siya nga balay pero wala may gi-back nila. Matod pa, walay na sinatiang ulan sa lugar apan adunay pag-ulan sa kasikbit nga mga area sa maong probinsya. Diin ginasuta usab karon kung ang mining activity ba sa lugar ang hinungdan sa insidente. Kasama mo sa balita og serbisyo publiko, reaching millions nationwide and worldwide for 70 years. Radyoman Kirby Manzon, Tatak, Araman.